This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. Sa ngalan sa mahanog sa anak Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon karong adlaw atong gisaulog ang paghandom sa tanan nga mga magtutuo nga nangamatay. Nining santos nga misa atong iampo ang atong mga kaigsuonan, mga membro sa pamilya, ang atong makahigalaan nga mihalina sa pikas kinabuhi nga unta pasaylo nila mga sala ug dadon ngadto sa kinabuhing dayon. Aron kita sa pagsulog ning santos nga misa, maginulusol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios namahan makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa lahangit.
Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, pataling hugi nga maluyo ng among mga pag-ampo, aron imo sab nga ligunon ang among paglaom, nga imong pagabanhawon ang imong mga lagad sumala sa ilang pagbuot, samtang buhion namo ang among pagtudya sa imong anak nga nabanhaw, kini among gipangayo, pinagi sa mga sa Kristo imong anak, nga buyugariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang kalag sa mga matarong nga mga tawo, panalipdan sa Dios, ug dili gayon magantos sa kasakit. Usa ka binuang nga sayop, ang panghunahuna nga ang mga matarong nga mga tawo mamatay ug nga ang ilang kamatayon usa ka makalilisang kadaot. Ila kitang gibiyaan, apan dili kini usa ka kadaot. Sa pagkatinuod, ang mga matarong anaa sa kalinaw, daw naganto sila sa silot, apan ang naghupot di ay sila sa ligong paglaom sa pagkawalay kamatayon. Ang ilang mga giantos, angay ra, kun itandi sa mga kabulahanan nga ilang pagadawaton. Ang Dios nagsulay kanila, ingon sa bulawan, diha sa usa kahasuhasuan, ug hikaplagan sila nga angay sa pagpakiguban kaniya. Gidawat niya sila, maingon sa iyang pagdawat sa mga sakripisyo nga sunugon didto sa altar sa mga nagsimba kaniya. Sila nga nagsalig sa Dios, moabot sa pagsabot sa kamatuuran sa iyang mga paagi. Sila nga nagmatinumanon kaniya, magpuyo uban kaniya diha sa iyang gugma, kay siya maayo ug maluluyon kanila nga ilang gipili. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha
diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapamalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, akong kaluwasan. Patalinghugi o Ginoo ang tingog sa akong pagsangpit. Kaluy ako ug tubaga ako. Ang imong presensya o Ginoo akong gipangita. Ayaw tagua ang imong nawong kanako. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, akong kaluwasan. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmaligon sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Dasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung mamatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Kapayapaan
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Marta mingon kang Jesus, kung dinhi pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinoon na sayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayuon. Si Jesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, o Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag na tong tanan. Maigsoon karong adlaw atong gisaulog ang paghandom sa ato mga kaigsuunan nga nangamatay. Giingon nga ang gugma dili gyud matapos, that love continues even until death. Pero kung ang tao buhi pa, we can always express our love. Kung buhi ang tao, tagaan nato special nga attention, tagaan nato sa iyang gusto, tungod kay buhi pa man siya. Apan ko ang tao namatay, unsao man nato pagpadayag ang atong gugma kaniya, nga wa naman. Usara gyud ang atong mabuhat, mao ang pag-ampo. Kung nahigugma pa ta sa mga nangamatay, ang atong mabuhat, mao ang pag-ampo alang kanila. Paghalad sa santos nga misa, tungod kay sa pag-ampo, paghalad sa santos nga misa, mao kanay makapadali nila og adto sa langit. Ug mao kana ang atong pagtuo nga kitang tanan dinhi lumalabay lang sa kalibutan. Apan maigsuon, inay pagtuo, pagtuo-tuo manoon. Mo nang nining akong pamalandong, akong i-focus ang mga tuo-tuo in relation sa mga nangamatay. O angay nato ning hibaw-an o koreksyonan. Unsa may mga superstitious belief nga unta they have practical reasons, pero ang mahimong rason nahimo ng tuo-tuo pananglitan. Kung ang tao mamatay, butangan og rosaryuhan ang kamot. Unya ang rosaryuhan ila jud ko ng putlon, nganong putlon man aron maputol kuno ang malas. Kay kung dili putlon basi ang lain na pong mamatay nga membro sa pamilya. Nasuway mo ana? Kita mo ana? Unsa may rason nga nung putlon ang rosaryuhan? Actually, pwede man dili gud putlon. Ang nahitabo lang tungod kay inighaya, rigor mortis, meaning nigahi na ba? Nigahi ng kamot, di ana alam ng kamot. Nya butang ang rosaryuhan, unsaon pagbutang rosaryuhan nga nigahi na ba na? So mao nang para ingnon nga gituyok, putlo na lang, nya isuksok dinhi sa ilaw ang pinutulan. Mao nay rason aron matuyok ang rosaryuhan as if he is holding the rosary. Mao na hinungdan. Pero dili na tinuod nga kinahanglan gyud putlon. Lain, panahon sa haya, moingon sila, kung ihaya gani, dili pwede manilhig. Labi na, di siguro kayo na dinhi sa syudad, pero sigurado ko dito sa probinsya, ingon ana na, dili pwede manilhig. Ganong di man pwede manilhig? Kay basig masilhig ug apil ang kalag. Ngano mang dili manilhig? Tungod kay sugo sa may pamatasan, kay tibok adlaw, tibok gabi, doon na may magbilar. Unya, kung doon ay bisita sa iyong balay, di ba mo manilhig? Di ba? Maupod na. Pero panahon sa alas 7, alas 8 sa buntag, wa man ay mamilar, di pwede na po ka musilhig. Laing totoo, kung haya gani, makita og itong nga kaba-kaba, muingon dahil, hala, nara si Lula ay. Nga ikaw, mamatay, sugot ka. Nga, mahimo kang kaba-kaba. Nga namang dunay kaba-kaba,
black nga butterfly man siguro or moth, no? Dunay moth kung dunay haya. Tungod kay daghang may buwak, natural they attract moth and butterflies. Mo na hinungdan dunay kaba-kaba, dili na kalag sa namatay. Unsa pa may laing mga tuo-tuo. Ako kasuway jud ko ani katong na-assign ko sa parokya dito kog bukid. Pag adto nako inko asa man ang bana ani. Tuwa pa dai dili mo duol nimo ngano man. Baho kayo ang bana. Kay dili maligo. Kung pila ka adlaw gihaya, mao pong adlaw di ka maligo kadung og bana. Ngano man na? Unsa may rason? Tungod kay matod sa science, kung dunay haya, gilapoy ka, gikapoy ka, ang imo mata gikapoy, kay wa man kay tug, mo nang di ka maligo. Pero kung nakatug ka, pwede ra di ay maligo. Unya kung pananglitan usa ka semana gihaya ang namatay, usa ka semana pug kay way kaligo. Mas baho pa kas minatay. Unsa pa may laing tuo-tuo kaning nangamatay, inig adto, iniglubong, no, iniglubong kasuway sa kuani nga kana naglalis gyud mi ba kay anhi gyud mo agi dinhi ang padong sa simbahan. Unya inig adto sa minteryo, adto sila agi sa laing ruta nga layo kaayo. Ngano man kay magbalik-balik kuno, dili pwede magbalik-balik ang minatay of the same route. Adto gyud sa lain nga ruta. Ngano man na kay kumubalik ko no, gikan sa balay, padong sa simbahan, unya padong sa minteryo, di ka mo balik sa the same route nga giagian. Adto ka sa laing ruta, mutuyok yung ka. Kay basig magbalik-balik ang kalag. Madto na tas langit, uy, nibalik man, balik na po siyuta. Totoo po na. Nahimo ng batasan sa karaang panahon, kay wala pa may cellphone ni adto, wala pa may social media. Tuyoon yun og suroy sa tanan nga mga iskina, sa tanan nga mga kadalanan in order to announce nga kining tawhana namatay. Pero karong panahon na, the moment mamatay, hibaw-an na sa tibok kalibutan. Ang uban gani wa pa namatay, gipatay na. Di ba? Kanang mga fake news, uy, namatay wa pa di ay. So di na di ay na kinahanglan, tuo-tuo di ay na. Lain pod, ato na sementeryo. Mga ato na ba tag-minteryo karon, no? Di ba? Ining ato na sementeryo na ipagkaon o sa mahitabo, kanon tanan. Dili pwede dalos balay. Kasuway mo ana. No? Hurot yun, hurot. Ngano man, matod kay diha sa minteryo, hugaw biya na. Diha biya magdugta ang lawas. Unya, ang mga germs, no, madas hangin. Kung ablihon ang pagkaon, natural hutdon yung nagkaon kay hugaw man, no, ang hangin niya. Pero kung sirado gisod sa bolsita, gisod sa Tupperware, pwede rin din na dalo balik. Nya magdaka og pinotos, hatag nimos anak o dong nay pagkaon asa may gikan, take home, asa may gikan, minteryo. Ambot kinsa kay mukaon ana, no? Pero mo nay practical reason tungod kay hugaw man ang environment. Kinsa may sige ko hunahuna ba kinsa magyud naghimo-himo ana, no? Kay ba ka kinsa naghimo ana? Kana nagpuyos minteryo. Kay sila may mabulahan. Imagine kung dunay gilubong 5 ka buok, akalima po sila bukaon. Bitaw mo nay rason. O kani katapusan kasuway sir mo ani ang uban niyo ngadto na sementeryo. Inigdayong uli nato o sa mahitabo. Magpaaso, magpalina, mangita gyud ta asa man tong nag-aso-aso ha. Unya sa may buhaton motikang, humagtikang amot palay bayad 5, 20. Oh, kasuway mo ana. Ngano man po na. Unsa may rason? Moingon ra ba dayon? Ambot lang pa dan ingon man si Lula. Mao gyud na Lula, luoy kining Lula. May pasanginlan. Ingon man si Lula. Inya po tanon mo si Lula, tuo lang wa bitay mawa nimo. Naay mawa unsa man ang pagtuo. Ngano mamutikang man ta? Be kinsa may dunay mga mangga nga kahoy sa inyo? Kinsa may dunay mga tambis sa inyong balay, mga kainito?
Di ba? Unsa may atong buhaton aron mamunga na siya? Paasuhan. Ngano man, tungod pinaagi sa aso ang mga aphids, mga tangtang. Maunay rason. Ug niadtong karaang panahon, katong wa pay mga sabon, wa pay mga alkohol, o sa may buhaton nila, di mutikang sila aron ang mga hugaw nga namilit sa lawas, mga tangtang. Maunay rason. Pero karong panahon na, no, malabi na sa mga babae, tanawan na inyong mga bag na anay mga alkohol, pwede ra dayta mag-alkohol. Pwede ra day abot sa balay, mag-ilis, maligo. Pero ay ra na isulti, kay nga no, kasabaan niya ako, no, aning mga negosyo diha, mawagtanga sila panginabuhi, no, kay once a year ba in taon na, no? Pero mo na practical reason. So inaot unta maigsuon, nining bubo nga mga identifications of the different superstitious belief kay bawta kung unsag yoy tinuod. Timan ang reason, moingon, ingon ang lula, ingon sila. Dunay, moingon, tuo lang, wa bitay may wa, dunay mawa ang atong pagtuo sa Dios. Manidog palihog. Nagato kami sa usa ka Dios nga mahan magagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo sa Kristo ang bugtong anak sa Dios. Ginagsamahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kaniya samahan. Pinagi kaniya ng himo ang tanan, tungod kanato mga tawo alang sa tong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa cross ug ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siyang mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan og sa anak, dungan samahan sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, sangtang kami nagalakaw niining walog sa kangitngit. Minangop kami kanimo, karon nagpaubos o nahugmo, samag nahisalaag nga karniro nga nahulog sa bungaw. Mabalakong naning kamot nga makahawid sa sangang gabok. Nagtuaw nga makaling kawas. Gikan sa pagkaunlod, luwas sa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati na mo ang pagkaunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon na si Propeta Jeremias, nalubong dito sa labok sa Atabay. Uban sa mga hinulsulong kasing-kasing, nagakupinsal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Barok. Nakasala kami, batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami magpatalingog sa iyang tingog. Pasayloa kami o Ginoo, sanglat nga pinaagi sa among mga uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan na mo nga mukaylap ang kangitngit. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatiuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diya sa media. Pinaagi sa pagdawat o mga donasyon gikan sa mga nangawat o mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya dinha sa pagpakahilom o pagpasinayon, pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang daotan
nga maoy magdumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Dios, sumala sa imong malahulatayong gugma. Nalumos kami Ginoo diya sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan sa mga dugang kadautan mao nga mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon, iskandalusong budget insertions nga naghikaw sa mga kabos ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan, gimamaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinodaan noong kalambuan, politikanhong dinistiya nga daw bag-ong naghari-hari ang mga agalon, hinungdan nga among katawhan nagpabiling kabos, nagsalig lamang sa mga hatag-hatag sa kaadunahang nasod nga nalunod diha sa mga buhis apan nabalhog sa kapobrehon pinaagi sa pagpamultikanhong binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan magpahiubos sa ilang mga kaugalingon o magampo o mangpangita sa akong panagway o mutalikod sa ilang daotang binuhatan, ako gikan sa langit magpatalinghog kanila o ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan sa paghigugma sa kaluoy o sa paglakat ng papaubsanon uban kanimo. Napakyas kami apan dili gayud kami kawan ano paglaom kay gigugma mo kami o Ginoo. Dili alang sa korupsyon kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatawo diha ni Kristo. O Marika Espiritu Santo, bago ang panagway sa kalibutan, bago ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahadlok sa bahandi, kahakog sa bahandi og gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinugdanon, pagkamaunungon, pagkamakaluloyon ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga pagpalungtad sa mga mahuyang dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon diin magtipagbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug pagkaunungon. Ginoo kaluy kami, Kristo luwasa kami, Espiritu bag-uha kami. Pinagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod nganha sa imo mga kamot. Amen. Malingkod palihog. Maigso magamo kamo ra kayong sakripisyo dawat ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. Sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa gawa kamot alang sa pagdayon pinamaya sa ngalan alang sa puslalan sa tibok niyang santos nga simbahan. Kahimot ti Ginoo kini nga mong mga halad aron ang imong mga lagad nga nangamatay madalangan ha sa imaya sa imong anak kay nagdugtong kami pinagi nining halangdong sakramento sa gugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo samahan Dios sa tunhay makagahom sa tanan angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinag ni Jesucristo among Ginoo. Kay gidawat niya ang pagpakamatay aron luwason niya sa kamatayon ang tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon aron makapabuhi kami alang kanimo lamang hangtod sa kahangturan ug busa. Uban sa mga mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sila walay hunong nga pag-awit. Santo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, si padalay may espiritu pagsantos ni mga gasa, ar mahimo kini alang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. So pasakit sang kaugalingon mikwa sa upan, may pasalamat kanimo, may pika sumiyata niningat to sa matinunan ug miingon, dawata kini ning tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas ng itugyan alang kaninyo. Samang pagitapos ang panihapon, may kuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatan iningat to sa matinunan ug miingon, dawata kini yung Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bawtunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulalang kaninyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini ang paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na. Araw paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo ang mahaninipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tugay mo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug malagad kanimo. Himo nga kami mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinanumi ginawi mong simbahan sa tibok kalibutan, himo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Inudumiyo sa mga maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada sinantanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Hibawa kami angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimong makagahong mamahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magamo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami liwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna ro tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kadunay sa salag malayos tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Gaya sa Kristo na kasi mo mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw nga mo mga sala ko ni pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kababuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusay kao nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. At ipakita ang atong pag-inigsunay. Kawan
Kini ang kodero sa Dios nga wagtang sa masala sa kalibutan bula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Manindog palihog, magampo kita, nangamuyo kami Ginoo, ihatag ang imong mga lagad nga nangamatay, makatapunungan sa puluyanan sa kahayag ug kalinaw, kaya nang kanila mong gisaulog kining sakripisyo sa Eucharistia, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoong manaa kaninyo. Ug malalangin kaniyo ang Dios makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo.
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family.